kahigayunan nga imong gitugot aron sa ingon ni ana kami magaiskot-iskot sa imong mga pulong nga pinaagi ni ini makatabang kini sa paghatag og paglig-on pagdasig sa mga kaigsuonan nga nangalagad og bisan pa sa mga katawhan karon nga nagkinahanglan pod og paglig-on silang kinabuhi labi na nga makabaton og kaluwasan. Salamat Ginoo, ikaw ta magapanalangin tanan gamit ang imong kubos ulipon sa pahibalo o pagsibya pinagi sa imong mga pulong karong gabi Ginoo nga anta ang imong gahom mao ig malihok og magahatag kanamo sa tin-awan o sa among pagsabot bay tungod sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa imong pagkamayo, ikaw magapanalangin tanan sa ngalan ni Kristo Jesus among maluluwas. Amen. So subon ko may gabi mga kaigsunan. So sa naging mga adlaw, nag-discuss about sa pag-importante sa pulong sa Ginoo. So, nahibalo man gyud ta nga wala nilaing kamatuoran nga atong gikinahanglan na ara gyud sa pulong sa Ginoo. So, karong gabi tuguti ko ninyo nga magapaambit ta usab og lain usab nga mensahe nga pinaagi na ini makahatag gyapon ni paghatag nato og paglig-on sa atong kinabuhi. Sanggit kitang tanan ni amgayod ta sa nagkailaing mga giatubang sa kinabuhi na mga sirkumstansya nga nagadangat sa atong kinabuhi migisuon. So ato lang ginumduman nga loyoning tanan naatay Dios nga makahimo sa pagtabang nato o kanunay po nato hinluman nga pinaagi sa atong Dios ang atong kasiguruduan, safety nato kanunay naa labi na sa atong Ginoong Jesucristo nga mao ang atong gisaligan sa atong kinabuhi. Makahimo ta igsoon sa pagpadayon kung naa siya sa atong kinabuhi. So karong gabi mag-discuss about sa subject ningon we are able because we serve an able God o makahimo ta tungod kay nag-alagad tag usa ka Dios nga makahimo. Nagatuo ba tayo ni mga igsoon nga ang Diyos nga atong gialagad makahimo. So salamat nga kitang tanan nga nagatuo ta niini tungod kay mao gyud ang importanteng bahin sa atong kinabuhi na mutuo ta og Dios. Kay kung wala tay pagtuo sa Ginoo di man ta pwede makapahimuot kaniya. So karong gabi mga igsoon mag-iskut lang ko sa pipila ka mga punto diri sa sulat ni Daniel na Daniel Kapitulo chapter 3 verse 16 to 18 kanilang akong iskutan mga igsoon. So naging diri sa English kapitulungan masahon Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this matter. If be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and it shall deliver us out of thine hand, O king. But if not, be it known unto thee, O king, that we will not serve thy God, nor worship the golden image which thou hast set up. So ang Diyos magapanalangin sa iyang mga pulong. Now, mga igsoon karong gabi, mag-iskot lang ko kabahin sa mga pipila ka mga punto ani na sa atong kinabuhi lagi ni aman ta gayod sa gitawag nga ay lain man tag mga nasinati karon nga mga circumstances sa kinabuhi. No, lahing mga problema, lahing mga panginhanglan, lahing nga mga gipangandoy o gitingwa sa kinabuhi. So, ang matag-usa ka nato ibabaw ning kalibutan, di gyud kalikayan nga naagid tay mga circumstances sa kinabuhi. Pero suma sa akong giingon ganina sa pagsugod nato nga maghimo nato ni, makaya nato ni bisan unsa pa na ka mga dagko nga mga circumstance nga maabot sa kinabuhi tungod kay naatay Dios nga makahimo sa pagtabang kanato. Now, ang atong sabton maigsoon nga even in the midst of circumstances nga maabot sa atong kinabuhi, sometimes we need to understand atong na sabton mga kaigsoon nga sometimes gi-allow na sa Ginoo sa atong kinabuhi nga mahitabo aron nga dili aron nga luyahon ta, dili aron nga pakaulawan ta niya o
kanang ibutang ta sa alanganin. Dili usahay ginatugot sa Ginoo nga may tabo sa kinabuhi sa usa ka nag-alagad sa Ginoo, mga Kristohanon nga mas kasinati tag mga circumstances sa kinabuhi aron kita nga tistingan. Sulayan ta ba nga kung unsa bagay kalig-on or unsa ang atong ani masuta sa Ginoo kung unsa ang atong kining unsa kadako ang atong pagtuo ngadto kaniya. So in other words mga igsoon nga ang circumstance nga moabot sa itong kinabuhi doon na di ay katuyuan ng Ginoo. No, balikon ko dili aron nga luyahon ka, dili aron nga kaulawan ka, kung dili nga gitugot niya ang may tabo sa itong kinabuhi aron masuta kung unsa kadako ang atong pagtuo kaniya. Amen ba mga igsoon? So mao na nga usahay makaigsuonan na ginatistingan ta sa Ginoo kung pinaagi ba sa maong mga pagsulay or mga circumstances ng mga abot sa kinabuhi, kung magpabilin ba ta niya or ato ba siyang isalikway, no? Kay daghan mga tao nga gusto lang tag mga blessing, gusto lang tag mga kaayuhan, gusto lang tag mga panalangin, no? Nga moabot sa atong kinabuhi. Pero sometimes kung moabot ka naton ang mga pagsulay sa kinabuhi, mo give up na ta. So ana may igsoon usa gina-allow lagi sa Ginoo ning mao mga circumstances kinabuhi aron pinaagi ni diha makita kung magpabilin ba ta niya or ato ba siyang isalikway, no? O di na ta mga lagad niya. So mao na makaigsuonan nga ang gusto sa Ginoo nga makit-an nato may igsoon kay usahay ba may igsoon ni atas sa kalibutan nga di na to igsoon makalikayan, dunay mga usahay maka-compromise ang tao tungod sa mga law, mga balaod ning kalibutan na, no? So bisan asa ka na ay mga balaod, no? Kung nabaho ka na sundon imong balaod, kung eskwela ka na ay sundon nga balaod. So we are governed by law sa kalibutan makaigsuonan. Mo na nga usahay wa nato mabatikdan tungod sa atong kakulang sa atong pagsabot may tungod sa Ginoo, usahay madali nato makompromise, no? Daghan kayo kita nato mga Kristohanon na naana sa compromising mga kaigsuonan. So dili unta dapat na may tabo nato because ang God nga ato gialagad is a living God. Nakita niyang tanan. He know everything sa atong kinabuhi, unsay atong mga gikinahanglan. O labos tanan kaya niya kitang panalipdan. Now, pinagmigsoon nga usay ako balik ko na kumigsoon nga pinagi sa mga circumstansya sumasa akong giingon na ganina ginatugot na sa Ginoo aron nga kita ba maigsoon makahimo ba ta pagpamatuod sa atong kaulimismo ba nga nag-ilaman ta niya o may dawat man ta niya, may alagad ta niya, no? Ang point diha makaigsuonan, kaya ba nato na ibarugan ang atong pagtuo sa Ginoo nga di ta mo compromise. No, sa atong gibasa maigsuon sa kinabuhi sa tulo ka mga Hebrew people, Shadrach, Meshach, Abednego. Kung ato nang italye maigsuon ang tibok chapter, nakita nato igsuon kining maong tulo ka tao, mga anak sa Ginoo, na nakita nato diha sa ilang storya nga ilag yod nga gibarugan ang ilang pagtuo sa Dios. No matter sa atong gibasa bigsoon kung ato ginatanawon diha ang tibok chapter makaigsuonan, dili basta-basta tungod kay naa sila sa usa ka kahimtang na di sila waslay ba eksakto nga freedom or di totally gawas doon sila tungod kay naa sila sa kadapit nga di nahimo silang ulipon. Siya the governed by the laws of that land nga ilang naa sila. So pero makita nato diha bisan pa sa gihimo sa hari ngadtong panahon na maigsoon,
doon na gipatindog kung atong tanaw ng istorya may igsoon doon na gihimo nga image nga himong simbahon naghimo og law ang maong land nila may isang king dunay order ngadto sa tanang katawhan nga kinahanglan ang tanang tao mo bow down sa iyang gihimo nga rebulto. But kung atong tanaw makaigsunan, yabot sa pwede kung atong gibasa ato ganina nga ni atubang ang tulo, no, si Shadrach, Meshach, Abednego, ni atubang sila sa hari, no, nga bisan pa ang hari naingon sa ilang kaugalingon nga murag gihimo silang kanang pabarugon silang kaugalingon, no, nga kung imong tanaw may gisuon kung di pa sincero og tinud-anay ang ilang pagtuo o pagsalig sa Dios nga buhi nga gianalagad nila makaigsuonan, pwede lang i-give up, pwede nila igsuon nga for the sake sa ilang kinabuhi, pero wala nila gibuhat nga numan tungod kay nag-ila sila sa tinuod nga Dios. Ang ilang tubag sa maong hari nagaingon sa diha nga sa pagkatinuod kung ato ning Ibisaya may gisuon nga kung sa pagkatinuod ibaluan o hari nga kung luwason man kami sa Dios nga mo lang o dili kami mo bow down o muyukbo sa imong gihimo nga rebulto. So ing ana may gisuon ang pagtuo sa tao nga nakasabot og nakaila sa tinuod nga Dios. So ing ana pud unta kitang mga kaigsuonan nga nangalagad sa Ginoo. Karong panahon na balik ko na ko igsuon ni ata na palibutan ta, no, grabe ang atong kahimtang sa atong kalibutan karon, grabe ang mga butang nga makahatag dato igsuon og kanang usahay makakompromise ang tao. Labi na sa atong panahon karon nga ni ata sa pag-uswag sa social media, no, grabe ang pag-uswag niini. So di ikalikayan na ang mga tao na anini ang mga pagbati usay nadala nini, pero pag naatay pag-ila sa tinuod nga Dios, kung nakahimo si Shadrach, Meshach, Abednego sa pagbarog, why not nga kita dili pud makabarog mga igsoon. So depende ra gina sa atong mga pagpaningkamot sa atong kaugalingon na ato bang barugan ang atong nabatunan nga pagtuo, no, kita may igsoon nagtuo man gyud kang Jesus Christ nga siya ang Dios nga dayeg sa lawas, na di maginato na ikalalis makaigsuunan nga nasabta nato nga sa sinugdanan ang pulong matud pa sa 1:1, no, sa sinugdanan mao ang pulong uban sa Dios ang pulong. So nakasabutan ni ana mga kaigsuunan nga ang atong pag-ila kang Jesus Christ di lang kay sa ordinaryong tao kundi para nato nga nagatuo maigsoon siya ang Dios nga dayag sa lawas. Mo na nga kung si Shadrach, Meshach, Abednego biyan sa ilang mga circumstansya maigsoon kay dito basta sila nakataya ang ilang kinabuhi apan pinaagi sa ilang pagbarog. Kung atong basahon na makaigsunan, nag-perform ang Ginoo sa milagro, no, taliwa sa kalayo, di lalima iso ilang kahimtang, no, ang kainiton gipito kapilo, bisan gani ang mga tao nga nagtambong kang Shadrach, Meshach, Abednego nangasunog, grabe yung inita. Pero kung atong tanaw migsoon nakita mismo sa hari, tulo ang gihagbong pero upat sila dito migsoon. Bot pasabot ana dili ta pasagdan, dili ta biyaan sa Ginoo sa moabot ang mga circumstances sa kinabuhi. Naa ang Dios. He can perform a miracle sa atong kinabuhi migsoon. So mo na nga lig-uno na to mga Kristohanon. Ang katong tanan nga nangalagad sa Ginoo, dasigon gyud atong mga kaigsuonan, mga lagad gyud ta. Atong mga nangaluyan na dasigon na to. Ug kadto pong wala pa mga lagad nila, pangalagad nila sa Ginoo nga buhi maigsoon, maorag yun ay atong mahimo karong panahon na. Kung dili kanita maigsoon mo barog nini musamot ba makaigsoon ang kadawtan. Unsa giingon sa Mateo 24?
Amen, musanay ang kadautan, no? Ug ang gugma sa kadaganan mga bugnaw. Musugot bata igsuon nga maapel ta aning maong mga bugnaw karong panahon na. Sayang ang atong gisugdan, sayang ang atong gipaningkamutan, sayang ang atong gibalik-balikan sa simbahan kundi ta magpadayon, kundi ta maglahutay, kung magpadala ta sa mga kabugnawon karon sa kalibutan. Normal man ginang may mga kabugnawon pigson, di nato itugot nga moabot sa atong kinabuhi. Maningkamot ta. Amen. Duol na ang Ginoo makaigsoon na, no? So siya misa abid ng wigsoon. Balik ko nako, nakahimo sila pagbarog taliwa sa mga sekurusa. Ang sekreto lamigsoon ang ilang tinuod nga pagtuo sa Ginoo. So kung wala may laing sekreto pod para nato migsoon karong panahon, maura po ang atong pagtuo. Amen. Nga bisan pa ang pagtuo matod pa sa Hebrehanon, mao kini migson pasalig ka nato sa mga butang nga di makitaapan mga tinuod nga mga butang, no? Kanang atong gipangandoy nga kinabuhi nga katapos sa duwa pa man nato makita, pero pinaagi sa atong pagtuo mao nay nakapalig-on nato, mao nay nakapadasig ka nato migson nano nagpadayon ta sa atong pangalagad sa Ginoo, di ba? So maigsoon padayon, pukawa imong kaugalingon, no dasiga imong kaugalingon, ayaw padala sa makaluyahon, ayaw padala sa mga grabing mga demand sa kinabuhi ibabaw sa kalibutan. Hallelujah. Ibaluan nato ang Dios makahimo sa pagtabang sa tanan natong mga panginahanglan migsoon, no? Ingon pa ginason, nothing can separate us from the love of God. Ti awa na migsoon, no? Wala gyud makapahimulag kanato sa gugma sa Ginoo. Amen. So nano may isog na nano man nga karong panahon na magpaluya-luya man ka nga, amen, kung atong naon kung ang imong problema financial, kaya man isa hatag sa Ginoo. Problema ka sa imong physical na kaibaltian, kaya na sa Ginoo ayuhon maigsoon. Ayaw kaluya. Amen. In the midst of circumstances kinabuhi, in the midst of trial, God can able us to save us, makaigsoon. Kaya tang luwason, no? Nothing can separate us from the love of God. Wala gyoy makapahimulag na to sa gugma sa Dios, maigsoon, no? Ang kasakit nagaabot. Amen. Ang kalisdanan masinati. Amen ba maigsoon, no? Kinsa din nakasinati na mga kasakit kalisdanan. Wag sige tag praise the Lord, no? So usahay ang paglutos, no? Sa palibot. Usahay masinati po natin yung mga paglutos. Usahay makasinati kita kagutom, kakabos. Masinati gina nato. Hindi mas lang panahon nga naabudan siya ta, na may panahon nga walang-wala ka. Makasinati ta na migsoon, no? O adunay usahay mga katalagman nga moabot sa atong kinabuhi. O bisan pagani ang kamatayon, nagaabot na. Pero kining tanan maigsoon, amen, mga nga masinati ati hulga lang na sa atong pagtuo. Amen. Hallelujah. Pero nakaingon ang Bible igsoon, mabasa na to sa Romans chapter 8 verse 31 to 39 igsoon. Hallelujah. At tanaw lang sa inyo mga Bible diha. Kanang igsoon nagapamatuod lamang nga kanang mga butanga nga mahitabo sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Gitugot ta sa Dios. Wali ko nako aron dili ta luyahon. Romans chapter 8 verse 31. Dili aron nga luyahon ta. Oh, praise God. Kung dili, pinaagi na hatagan ta sa Ginoo og kalig-on. Amen? Og pinaagi na namin gisoon ang Dios magadasig kanato. Muna si Apostol Pablo, siyang kinabuhi, siyang atong ihimplo, siyang pangalagad. Amen? Wala niya give up maigsoon ang iyang katungdanan ingon nga apostolis nato, nga mga hintil. Tanawa. Kung nag-give up pa si Apostol Pablo, wa sa mga padayon, wa taron. Amen. Pero salamat nga adunay apostolis kagigawit sa Ginoo nga maisugo ni barog ni padayon bisan pa niabot ang kamatayon sa kinabuhi. Wa niya gigibaw, wa sa mga compromise. Bisan pa atubangan sa mga kadagkuan. So, kita po maigsoon
Salamat gyud ta hayay ta sa atong panahon kag wala gay ingon nga daghan mga persecution nga nahitabo nato sama sa nahitabo sa mga katawhan kaniadto sa Ginoo. Pero magpasalamat ta sa Ginoo nga sila mo nahimo natong tan-awonon aron nga makabaton putag kalig-on kadasig sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Remember atong hinumdom na igsoon nga kung ang Dios naa kanato, who can be against us? Butang nato igsoon ato ginang sabton kun naa nato ang Dios kinsa may batok nato. Amen? So, grabe, no? Nothing can accuse us because we are His chosen. Wala kuno'y makaakusar ka na to kay kita mga pinili iyang katawan. Everybody say praise the Lord, no? So, kita iyang mga piniling katawan, no? Muna nga, matod pa diya sa Roma nga itong gibasa migson sa Roma chapter 8 verse 39. Una ato ang tanaw diya migson, sa tanan nga nangalagad kang Kristo, amen, sa tanan nga bidal kang Kristo, wala na kuno'y condemnation. Wow, pagkarindot, no? Tungod kay si Kristo, mao ang nagpakamatay ka na tumigsoon. Hallelujah. No one is able, walay usa ka na to, nga makaseparate us from the love of God migsoon, nga naa kang Jesus Christ. So, grabe ka na kumigson ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna nga, migson ko, atong sabton, nga sa atong panahon karon wala inailaing safety nga atong dangatan. Ayaw, wala safety sa kalibutan, migson. Wala, kay dapit karon din sa kalibutan, mingutang safe. Bisan asa ka, bisan asa ka, o unsa may imong himuon aron nga maingon ka safety, makaigsunan. Wala tay safety ning kalibutan na. But sa kan Jesus Christ, hallelujah, naa ka na niya ang atong safety o ang atong kasiguraduhan migson. Padayon lang ta, no? Padayon lang ta sa atong pangalagad hangtod matapos ang plano o katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi, no? So di ta pwedeng mo maingon nga moondang ta. Nay plano ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Kung naaman tayo na sinati, balik ko na ako ng mga pagsulay sa kinabuhi, masuton sa mga temporaryo na maigsoon. Dili na makatandi sa mga butang nga giandam sa Ginoo kanato. Amen. Nga inigbalik niya makaigsuonan kung nagapadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Wow, pagkanindot. Adto kita padulong nga na maigsoon sa langit giandam, no? Mo nagingon sa 2 Timothy chapter 1 verse 12. And it is for this reason, ingon sa Apostol Pablo and it is for this reason that I suffer these things. Mo ako rin ang mga rason na anto sa nimutang. But I am still full of confidence apan na masaligon gyapon siya because I know whom I have trusted. Kay nasayod sa akin sa iyang gisaligan. And I am all sure that He is able to keep us safe until that day what He had entrusted to me. So, si Apostol Pablo Megzoon, on sa iyang gingon diha, no? Na bisan pa ang iyang mga pag-antos karon na ning mga butanga, no? Pero siya gyapon doon na siya dakong kumpiyansa o pagsalig tungod kay nagsalig sa iyang ginaalagaran. No? Kita may igsoon, no? Naapapon nato ni, no? Tibuok ba ang atong kumpiyansa sa Ginoo, no? So, praise God. Naamo po dato ni nga naapo tay pagsalig sa Ginoo o sama kang full makahimo papunta pagsulti migson sure ko nga makapadayon kay si Kristo ni asa kong kinabuhi. So mao nagi mo na Apostol Pablo siya nga ulingon, I am sure, no? Tungod kay nahibalo siya kinsa iyang gisaligan. Amen? So kita po may zone, nahibawa ta kinsa atong gisaligan. Hallelujah, no? So ato ginang pamalandungan kinsa man ang atong gisaligan sa atong kinabuhi karon may zone, no? So wala na lain pa. Si Kristo lamang igsoon ang makahatag nato kasiguruduhan sa atong kinabuhi. Hallelujah. So God is able to keep us from falling. Ang Dios makahimo igsoon sa amping kinato nga di ta mahulog, no? So ayaw igsoon tugot nga mahulog ka.
no? Naa ka na sa kamot sa Ginoo, pabilin sa kamot sa Ginoo, barog diha maigsoon, pamatud-i nga pangalagad ka sa Ginoo. Unsa magiingon sa Jude verse 24, to him he is able to keep you from falling and to bring you faultless and joyful before his glorious praise. Mapagkanindot maigsoon na ingon sa diha, ngadto kaniya nga makahimo kanato sa pagkupot nga di ta mapukan, di ta mahulog. Og magdala kanato nga faultless, walay mga wala nay ikasaway kanato igsuon. Og mahimo kitang malipayon diha sa iyang kahimayaan. Pagkanindot maigsuon. So mao na nga dasigay mong kaugalingon. Wala lagi maigsuon makapahulog kanimo basta magpabilin ka sa Ginoo. Ayaw itugot, no? Ayaw itugot nga ihulog ka sa imong pagbati. Na usahay ra ba ning atong pagbati, bigson bantayanan gini. Kay maora ba gini usahay ang makahimo nga ang tao mahulog, ang tao mabackslide, mawala na siya pangalagad sa Ginoo kay tungod siyang pagbati, no? Bantayan atong pagbati, no? O sayang atong kahadlok. Now, maupo ni. Pag mahadlok na ta, wala na tayong saktong pangbalansi sa kinabuhi kay magsige na taghadlok, hadlok na ka nga do na kay gibati, hadlok na ka nga wa kay kwarta, hadlok daghan may igsoon mga butang nga gikahadlokan sa tao din kalibutan na. Pero may igsoon, hallelujah, salig sa Ginoo kay di ka pasagdan sa Ginoo may igsoon, no? Salig ang Dios nga imong alagad may katakos sa paghimo ug pagtabang nato igsoon. Palihok ka si Kristo sa imong kinabuhi karon, no? Palihok ka lang si Jesus Christ. Pasabot igsoon na tugutan na si Jesus Christ mamuhat sa tong kinabuhi. Ipasusi nato nga tong kagalingon. Ino atong Lord, tanawa ko Ginoo. Susya akong kasing-kasing. Kung doon na may makakulangon, doon na may makapakyasan Ginoo, pasaylo ako sa akong makasaypanan Ginoo. Pasusi nato. Di man ta hingpit. Naman tayo kakulangon may igsoon, no? So ipasusi nato no atong mga kaugalingon ano man mison kay siya nagayon nakahimo sa pagputli kanato. Wala may laing makaputli nato, wala may laing makahimo nato igsoon angayan ang Dios ama si Jesus Christ mo na nga tugutan nato sa igsoon nga magpaputli ta niya makaigsonan. So ayaw kaguol nga sa mga lisod nga mga kasinatian, ayaw kaguol kung may makasinati ang lisod ay kaguol ano man. Ang Diyos migsoon, hallelujah, naa kanunay nagauban ka nato migsoon. So salamat sa Ginoo makaigsuonan nga naka pambit ko ninyo sa minsay karong gabi, balik ko na kumigsoon na God is able. We serve an able God. So mao na makaigsuonan ko na ibutang lang nato ang atong kumpiyansa sa Ginoo. Kay di lagi ta pasagdan sa Ginoo makaigsuonan. Sa tanan nga wala pa makasinati sa kayong Ginoo suway igsoon. Kung kinsa man diha karon nga nagatuni ani nga may naa ka magipangbati sa imong kagalingon, gisamok ka, nabugatan ka sa imong kinabuhi, sulay si Jesus Christ. Tagaigayon si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Di ba maigsoon masinati nimo unsa kaayo siya sa imong kinabuhi igsoon. Ayaw ka duha, ayaw ka hadlok, no? Kay siya lamang ang atong magbubuhat nga makasabot sa atong sitwasyon makaigsunan. Manginaot ko nga ning gamay nga minsay karong gabi nga gipaambit diha sa inyo ha makahatag ni paglig-on o pagdasig sa matag usa kanato. So kung gusto mo maigsoon madugangan pa ang inyong kahibalo o kung gusto mo maigsoon nga makahimo tag Bible study ninyo, kontak naman makaigsuonan. Kay andam kami mga lagad kaninyo. So og na-bless mo ning mensahe karon o ning mga bulaton, suporta rin ni maigsoon, no? Give heart lang sa kanang naama diha maigsoon, comment, o na-like mo ani maong programa, tabangin ni maigsoon, i-share ninyo ni sa uban. Manginaot lang ko nga pinaagi ni magtinabangay ta nga mapaabot nato sa mga katawhan ang mensahe sa Ginoo. Amen. Kitang tanan para riyatang galamiton sa Ginoo
walay labaw ka na to para tang servant sa Ginoo mga kaigsunan. Mao nga magtinabangay ta. I-share ninyo ning mao minsaya ngadto sa uban. Basta na lang pinaagi sa pag-share ninyo. Amen. Doon ay mga taong mabless o mausab maluwas po. So daghang salamat Megson sa inyong pagsunod ning mao nga tulumanon o magkita-kita ta sunod adlaw tungod sa Ginoo maing panglawas kay ihatag natong tanan o God bless you son magaampo ta sa pagtapos nimong mga buluhaton. O Dios nga labing gamahanan, salamat kanimo Lord sa pipila ka mga minutos nga among gigahin para lang makapaambit mi sa minsay nimo ngadto sa mga katawan God. Lord, nagatuon kami, ikaw ang Diyos nga makahimo. Sa bisan unsang mga circumstances sa kinabuhi karon. Lord, nakita nimo ang mga tao, daghan kay mga tao doon ay mga suliran, daghan mga tao nga doon ay mga gibok aton sa kinabuhi Ginoo. God, ang mga pag-ampo sa imong alagad, imos lang tang panalanginan, imos lang itong tabangan, imos lang itong tandogon, imos lang pabation, God. O gakita sila, Lord, ng mga alagad kanimos, samtang naapay panahon, Ginoo. Salamat, Lord, sa mga blessing mo, nga ihatag kanila, God, sa makaigsunan nga nagatabang ni mula to, Lord, Ginoo, panalangin sila nga silang pag-share ni Ginoo, God. Ando na po yung mga kalag, mga katawhan, nga mga bless ang kinabuhi, Lord. Gaw sa kaadlaw, Ginoo, sila usab mga lagad kanimo Amahan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka kining tanan na among giampo sa ngalan ni Kristo Jesus among maluluwas. Amen. God bless niyo tanan igsoon. May gabi.